Hello, mga kamhags, this is Indians TV, welcome back. Karon atong pagreaksyonan ang usa nga kanta nga "Lemon Tree", ilang gi-cover sa Franz Rhythm. Karon pagkakantahon ni Chin Bali. Oo, si iya bali nga pisa karon. Oh, sige. Atong pagkakuanan kung unsa ba ka nindot ta po ng kuan. Pero para sa ako, nindot ni kay reggae man ni nga kanta. Makasayaw gid mo. Okay? Ah, sige. Sa mga bago diha nga wala pa naka-subscribe sa atong channel, subscribe na mo. I-hit ang notification bell para ma-update ka ni YouTube para sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ta ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakakita ni. Okay? Expect nga atong putol ha. O para wa tay copyright, di ba? Ah, sige. Pagsugod na ta. Okay. Sugod na ta. Oh yeah. Oh yeah. Da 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 dee da. Wapo sa buhok. Da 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 dee da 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 dee dee da. I'm sitting here Ah, in the wapo ba? morning room. It's just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time. I got nothing to do. I'm hanging around. I'm waiting for you, but nothing ever happened. Wapo kay paminawang biso. I'm driving around in my car. I'm driving too fast. I'm driving too far. Sa kini nga kanta kani kang Chain Bali ni nga kuan pisa bali. Oo, nindot to ang pagka kuan pod. Sunod ang ako ginindutan karon sa kini nga kanta. Nindot mo kay reggae, sunod ang sa bass gali inyo nadungog, di ba? Grabe ka nindot kay paminawon. Sunod ang kang Char bali murag kuan ba? Kuan lang karang murag tuldok-tuldok ka. Kina kalit kuan lang nga pagka kuan ba sa piano niya, sa tipa sa piano. Oo. Nindot kayo. Basta reggae, nindot kayo. Kasayaw ka. I could change my point of view. I feel so lonely waiting for you, but nothing ever happened. And I wonder, I wonder how, I wonder Sayaw why. Gani. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. Turn my head Blending, oh. Turn it, turn it, turn it, turn it, turning around, and all that I can see, just another lemon tree. Sing da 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 dee da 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 dee da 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 dee dee da. I'm sitting here, I miss the power. I'd like to go out, taking a shower, but there's a heavy cloud inside my head. I feel so tired, put myself into bed. Well, nothing ever happened. Simple kayo, ora jam-jam ra gyapon kayo, sayo-sayo, sayo-sayawan na. Oh, hinuon makasayaw magid sa nilagi. Samot na sila nga sila nagtugtog balik. Tanawan nato ni si Francisco, nag kuan-kuan na gali, nag kuan-kuan na sabi sa kuan-kuan na lagi sa beat bali sa iyang beat bali. Oo. Oh, grabe kanindot kayo si Dodds ah. Apil pug kantas Dodds. Oo, murag soprano pud siya. Unison siya kang kuan mo kang Chin bali. Kanta pud sila, so kini sili Francis og si Char mo ay kuan bali. Mo'y magblending. And I wonder, isolation is not good for me. Isolation, I don't want to sit in a lemon tree. I'm slipping around on a desert of joy. Maybe Gamit na I'll po. get Uy, another toy and everything will happen. And you wonder. Mo ni kabiliban ako katsar ba kay ko oh, gikan ka piano, halos tanan lagi instrument pagkahawiran ni Char lagi. O karon oh, unsay gihawiran ni, unsay tawag ani? Kasi i-comment din nyo kung nasayop ba ko, tamborin ba ni o unsa ni tawag ani? Oo, nahawid na po tamborin no, gikan sa pagka-piano karon tamborin na po ang gihawiran. Habi ka talented kay nga bata. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. I turn my head up and Blending down. Oh. Turn it, turn it, turn it Haming-haming ra ba? around, and all that I can see is just another lemon tree. And I wonder, wonder, I wonder how, wonder why. Yesterday Smile as you told me about dujo. the blue, blue sky, Kanta pod and lagi all on, ha? that I Tanawa. can see, and all that I can see, and all that I can see is just another lemon tree. Okay kayo. Okay kayo. Okay. Thanks for watching. Thank you for Love, love, watching. love. God Thank bless you for everyone. watching. Only here, Franz Channel. Ahimos kayo. Click here to subscribe. Okay. God bless. Subscribe mo sa ilang channel. Okay. Ato na pong nadungog. Grabe ka nindot kayo ang ilang version sa Lemon Tree bali. Nindot kayo. Reggae ang dating, nindot kayo. Makasayaw gid ka. So, ang ilang pagtugtog karon, kuhag-kuha gid kayo. Na ini mga kuan pero lisod man po kayo ilang sundugon tanan pero nindot kayo. Ang bahin sa kuan akong usa gid nga akong giganahan didto nga naminaw nga maka kuan gid sa imo. Ganahan ka maminaw ba? Ang usa gid katong kang Francis kayo. Francis nga gitara. Oo. Kapo kay ang visually. Makasayaw gid ka mismo ga siya. Mura ra sayo sa sabay-sabay ra pud sa beat bali ba? Di ba? Pero ang kang Char bali, believe ko nga bata gyud. Grabe gyud nga bata, believe ko kay grabe gyud ka-talented kayo kay oh, grabe halos tanan instrument pag-ahawiran na niya. Grabe karon na pud gikan sa nagpiano siya, nihawid siya og kuan, i-comment lang ninyo kung nasayab ako, tamborin ba na? Oo, gana tamo tamborin. Oo. Grabe ka talented kay nga bata. So karon pud ato pong nakita si Dodge nga nikanta. Kanta pod siya, musabay siya kang Chin bali. O bali unison bali pareha soprano ra bali, sabay siya. Kay ang sa duha ato nga maghaming o mag second voice bali, blending sila ni Francis og si Charman. O nindot kayo. Ono ang kuan po ni Chin, grabe gid eh. Nindot gid kayo. Nindot na gid kayo. Ilaging kuhaon ang kuan. Ilaging murag sayo na gid para sa ilabang kuan. Gikuan po ni Francis gid po yung mga anak nga dirita sa mga kanta nga dili kay mo dili bali mo nay magdugay bali ba, dili ingog mo luma ra gali, phenomenal nga song ra gali, dili ingon ana kanang mga ingon ana nga mga kanta dugay na bisang hang pila na katuig pagakantahon paghapon na hangtod karon daghan gihapon ganahan maminaw ana. Oo, mao na yung mga kuan sa mga banda. Mao gina nga kanang kinahanglan ang ilang mga kanta dili maluma bali ba. Usa ni siya. Di ba? Bisag dugay na kayong kanta pero nindot gihapon paminawon, di ba? Oo. Oh, sige, i-comment niyo. Comment niyo sa atong comment section kung unsa inyo kasulti sa atong video karon. Oh, pero sa mga bag-o diha nga nagtan-aw karon, wala pa ka subscribe, subscribe na mo para ma-notify mo sa sunod nga akong video nga i-upload. I-hit ang notification para tanan gyud nga video ma-notify ka. Then i-like na lang pod para i-recommend ta si ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa naka kita ani. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out. I wonder how, I wonder why. Yesterday. Dum dum. Da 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 dee dum dum. Da.